sa tanang lumuluyo. Adunay umalabot nga kusog nga bagyo, busa pangandam ug magmaampingon kanunay. Sa Santander nagpasiugda og relief goods and livelihood program alang sa nawadan ng panginabuhian tungod sa bagyo. Señor San Gabriel, sa tanang grasyang imong gihatag. Ang gugma mong way katapusan, maladulitanon nimong gidan-agan. Sa imong kaluoy, kami napasalamatan. O San Gabriel, patin sa mga taningan. Once mong pamilya sa barangay poblasyon.
basura. Sige lang, makalampos lang ko ano akong gibuhat. Good morning, class. Good morning, sir. Our lesson for today is about how to make a tostado. Okay, class, nasabtan ra? Yes, sir. Sabtan ra. Uy, Tado, kaligosad pa nagsaoy. Nanimaho naman ka. Brad, mga kong gipin sa behalf sa itong mga classmate, Brad. Nga grabe ka bully. Di na ko gusto nga mabully pa kanila. Naon ko i-offer niya mga trabaho, Brad. Kini siya, Brad, sa ako ning uyuan. Pasudlon ti ka dito, Brad. Sige bay, salamat kayo sa imong offer bay. Tiyo, muni akong classmate nga ako pasudlon og trabaho. Sige dong, sugod karon, magsugod na kag trabaho. Nga ang oras sa iyong trabaho kay alas 6 hangtod alas 9 sa gabi. Kay klase pa man mo, munang kamo, panikamot ginbugis ko lang. Maura gid ni ang akong katambag ni. Daghang salamat, Senyor sa Gabriel Arcangel. Graduate na mi! Galing na sayaw ta ang tostado. Galing na sayaw ta ang tostado. Galing na sayaw ta ang tostado. Ang San Gabriel pag ang pulpanin mo. Pahalis ang mga katawan, ang gustado nilang lamian. Dali na kamuo sa ulo ng kapistahan. Isayaw na, sige na, salamat sa mga grasya. Sige na, kauna na, ang gustado asang lamian. Sa mga grasya, sige na, kauna na, ang gustado asang lamian. Mauna sa kamuni, sa panunganon ini ang ngiti. Mag-iusan na at ang tanan, mabigyan na kita sa ating kalamuan. Bahan na kita, sa mauswang lungsod, kasi San Gabriel pag ampoy parin mo. Senior San Gabriel Arcangel, daghan kaayong salamat sa pagtubag sa akong mga pag-ampo. Ug karon, usa na ko sa giilang nga mahimoay og tostado dinhi sa Santander. Ladies and gentlemen, that was contingent number 2 from Barangay Poblas.
Welcome to Santander. Mahal, nakabalik na juta sa lugar kung diin ta unang nagkita. Yes, mahal. Unsa ka hay nindot ipasalubong sa atong pamilya sa Manila, no? Pasalubong! Yes, pasalubong! Maukini ang tostado, pagkaong gigama, gikan sa kakugi o gugma. Dadakini padulong sa inyong panimalay, aron makatilaw o makapagamtam kamo sa gugma nga nag-apaw sa mga lumulupyo sa matag tanyunganon. Dadon ta ang tostado sa Santander. Anak, ito yung pasalubong namin. Babalik ka Ladies and gentlemen, once again, ladies and gentlemen, please welcome Hassel Youth Cultural Troupe.
Salad kining lami na tostado. Oh, tostado! Lami, Paris, nga si Kwate, nga ispiso. Oh, tostado! Oh, tostado! Kinamasya sa harina upat higugma. Oh, tostado! Oh, tostado! Kinamasya nilang mga ambungan. Kabaratero. O Leon, papalita ko sa imong tostado. O Leon, pagkalami sa imong mga tostado. Ug tungod ana, akong idalit kanimo ang akong kasing-kasing. O Leon, ibuha na ang akong gugma. Oh, tostado! Oh, tostado! Kinamasya sa harina upat higugma. Oh, tostado! Oh, tostado! Kinamasya nilang mga ambungan. Kabaratero. Will you marry me? Yes, I do. Tostado, magamahan na kita. Hindi sa mauswag lungsod. Ang San Gabriel pag-ampo ipahinuhod. Bahayo sa mga katauhan. Ang tostado bilang lamian. Dali na kamuo sa ulugon ng kapistahan. Isayaw na, sumbi na. Pagpasalamat sa mga grasya. Sige na, hauna na. Ang tostado hasang lamian. Maugin ang umasa gagawin. Sa panyunanon kini ang bitin. Mag-iusan na kitang tanan. Magugyakan na kita sa atong kalamuan. Sayaw na, sumbi na. Pagpasalamat sa mga grasya. Sige na, hauna na. Ang tostado hasang lamian. Maugin ang umasa gagawin. Sa panyunanon kini ang bitin. Mag-iusan na kitang tanan. Magugyakan na kita sa atong kalamuan. Dali na, magamahan na kita. Hindi sa mauswang lungsod. Kasi San Gabriel pag-ampo ipahinuhod. Sayaw na, sumbi na. Magpasalamat sa mga grasya. Sige na, hauna na. Ang tostado hasang lamian. Maugin ang bunga sa gagawin. Sa panyunanon kini ang bitin. Mag-iusan na kitang tanan. Magugyakan na kita sa atong kalamuan. Lami ang mga tostado. Ang tostado sa amagataw sumbo. Once again, Tostado di Santander. Ang upat ka proseso sa paghimo sa lamiang tostado.
Batil! Ligis! Pulma! Horno! O kaniya na ang among gipasigarbo, ang tostado! Tostado nga lamian, sa Santander ninyo makitaan o matilawan. Basta tostado, Santander ang hilado! Once again, ladies and gentlemen, that was contingent number 5, Pundok sa Mapasigar Puho, Kandamiang.
sayo sa kabuntagon, sikwati nga mainito, kinahang sa maabi-abihong tanyunganon. Sikwati nga lami iparisa tostado. Nganumang lami kaayo ni? Gugma o panagiusa ang sekreto sa paghimo sa lamiang tostado. Cebuanos chooses tostado as their pasalubong. It is an island full of different pastries. Sa mga
Ladies and gentlemen, once again, that was contingent number 6 from Barangay Candamiang. Layan Trapero, gikan sa pundok sa Kabatan-Unang, nagkayusa og nagminahalay. Sa barangay... Ma, mauna gud ni akong dugay nga pangandoy nga mag-OFW. Kung mao manggali ng imong gusto, andam ko mo suporta sa imong pangandoy. Anna, welcome to New York. Thank you, madam. Anna, cook delicious food for my snack. Yes, madam. I'm really sorry. I don't like the taste. I want something new, Anna. Yes, madam. Wa man nami akong amo. Magluto kaya kog bag-o. Na ako'y idea. Ang tostado ay sama ang kalamig. Dali na, ilawan na. What kind of cookies is this? That is our delicacy in my hometown, and we call that tostado. Delicious.
Once again. Nangalan na pud ko. Ganahan ko mukaon og Mangga? dili kanang Santol? dili kana bang Tostado mo diha. Tostado mo, May. kana ganahan ko mukaon og tostado. Ganahan ko mukaon nga ikaw mismo ang muluto. Lutuin ko ni Storbe. Nge. Botang nge. Pangga, luto ng tostado. Ali, tilawi. Kalami.
Ladies and gentlemen, once again, Vevas contingent number 8. Lula, kinsa di ay ni? Ayu. Unsay ato, tay? Day, naapanagpuyon si Tisi diha. Ako di ay ang dugay niyang hinigugma. Hala, naa na bayay Alzheimer si Lola? Ali, dayon sa. Tisi! Ako kini si Tado, ang una mong hinigugma. Nahugno na gunod na hunlak ang akong himaya. Nahugno na gunod na hunlak sa akong pagbiya. Pasaylua ako, oh mahal kong Tisi. Aduna ako'y katalit kanimo. Mao kini imong kinahang nga kaunon sa una. Mao kini ang tostado. Tado, daghan kayong salamat. Dali na sayaw
There you go, ladies and gentlemen. That was contingent number 9. Pundok sa Kabatan-Unang Cute sa Kanlumakan. Simon. Magko murag tostado. Tana, gamatag tostado, pang negosyo. Batil, ligis, hulma, horno, tilawanta. Ay larok, di man naman ang lasa, way lame. Way lame? Mang way lame, kay naay kulang. Unsa man? Ang gugma sa pagama. Batil, ligis, hulma, isulod, idasok sa horno. Kompletong sangkap, unya na ay sekreto, aron mas mo lame ang tostado. Gugma sa panubo, gugma sa tostado. Tilawe! Porya buyag, imong panagway misamot kaanyag. We! Tostado mo, May! Tostado mo, Tin! Kinama sa paghigugma! Lami kayo! Balita mo! Mahal na makangagahom, imo kaming buligan, pinaagi sa imong kaluoy, kami magpadayon, ug magpabiling limsog, padayunon mo ang pagbukbo o grasya sa tibuok katawhan. Viva! Viva San Gabriel Arcangel! Tostado lang gihapon. And there you go, ladies and gentlemen. That was finally group number